Kung papilion mo, kung sa may inyong pilion na kinabuhi sa Ginoo o kinabuhi sa demonyo? Kinabuhi sa Ginoo. Kinsay mo pili sa kinabuhi sa Ginoo? Taas ang kamot. May. Ako lang yung gipangutan na kay ang gipakita manggod sa Ginoo nga iyang kinabuhi mao ang pagka-creator, ang kanabatang magbubuhat niya, protector sa siyag kinabuhi niya, humandayon savior siya sa kinabuhi. Ang demonyo tigpatay sa kinabuhi, tigdagmal sa kinabuhi niya, iya pag yung giandaman og impierno ang kinabuhi, dili kaluwasan ka dautan sa kinabuhi. So di mo mosugot nga mosunod mo sa Ginoo asa demonyo. Klaro hagyog pangutana imong tupad, inasiguro ka nga di gyud ka mosunod sa demonyo. May pahunaton gyud ba? Sige. Aron aron di kita masunod sa demonyo, unsa may unang buhaton? Matod pa sa atong ebanghelyo, si Kristo nahigugma gyud kaayo sa iyang katawhan, ug ang iyang gugma wa gyoy sukod. Kamo, nahigugma gyud mo sa katawhan, wa gyud mo roy gidumtan, wa mo'y gisigihag kasaba, wa mo'y gisigihag libak. Wa gay ka mahigugmas katawhan, sige kag pangasaba, dali kay ka mangusi, dali kay ka manghapak, nya magsigi pag yung panglibak, demonyo ka. Kay pulos mo ni kinaiya nga sukwahi kinaiyas gugma, si Kristo nahigugma gyud kaayo sa iyang katawhan. Apil nas Judas, apil na kadtong mga nagsigi og pangitag paagi nga patyon siya kato mga leaders, mga Hudiyo, mga leaders sa mga kaning katilingban sa mga Romano, apil ng mga pari, mga leaders kaparian kato sila si Caiphas o si Anas, maotoy mga leader siging pangitag paagi nga iyang patyon ang Ginoo ni sige ragyapog higugma ang Ginoo. Kinsa ninyo dinhi ang mahigugma lang gihapon bisan pag gisigihan na kagdaot. Taas ang kamot. Nay usa ni isa suway ko nog luwa ang naong ana kana anang lud iba ang naong kausa lang karon na lang taod-taod aton tan-awon og di ba manghapak. Ita ay lang sa dayon say magpinatyanay niya mo dinhi. Si Kristo grabe gyud, wala siya gidaot, gidagmalan gyud physically. Grabe gyud kayo, pero wa gyud siya suko. Kaya nga naman, nasayod lagi siya nga ang iyang gugma way sukod. So kamo mga ginikanan, testingi ko no ninyo, i-apply ninyo sa inyong mga anak. Kanang mga anak ninyo bang addict is computer ba? Sige na lang duwaan ng computer. Nya mga tapulan ra ba kaayo? Kanang inyong mga anak gud nagadagko lang kaon, tapulan kay tanan. Nya bugo ra ba? Hasta module ikaw pagi patubagon nya ang saman magyaw-yaw mo o mahigugma. Congratulations og mahigugma mo, magpunay gay mo gyaw-yaw, mga demonyo mong dagko. Ala sige kamo sa kunong mga anak, kamong mga anak makaako mo nga inyo ginang pagmon ang inyong cellphone, biyaan gina ninyong inyong computer aron mo tabang mo pagpanghugas, pagpanglaba, pagpanglimpyo nya magampo gyud kuyog sa ginikanan, mo simba gyud kuyog sa ginikanan, magrosaryo gyud kuyog sa ginikanan. Kisang mga anaka dinhi nga mobuhat ana ta sa kamot. Mga bata pa, mga demonyo na. Ay, peligro kayo peligro kayo na. Mo nagipakita sa Ginoo nga gitukod niya ang Eucharistia. Nga naman, diri sa unang pagbasa gihisgutan nga
ang mga daotang mga tao nga nagsigig daog-daog sa mga Ehiptohanon kadtong mga sa mga Israelita, ang mga Ehiptohanon gisaaran sa Ginoo nga laglagon silang tanan. Nya kadto kunong mga balay nga way dugo nga gipahid, di makakitag dugo. Patyon dayon sa anghel sa kamatayon. Pero kadto kunong dugo nga ilang ipahid sa mga haligi o pultahan sa ilang balay, sa may buhaton, sayluan. Ndot kayo. Karon, unsa man ning Eucharistia? Ang lawas o dugo ni Kristo atong kanon. Kanon na to. Sa ato pa, ang atong tibok lawas, mapuno sa lawas o dugo ni Kristo. Inig-abot sa anghel sa kamatayon, kay patyon ta, dili ta niya mapatay. Nga naman, gigwardyahan ta sa lawas o dugo ni Kristo. Nya kanarong musimba, nga igo lang mo tutok, di mo kalawat. Ang sawa na, magwardyahan pa na sa Ginoo. Ha? Magwardyahan, dili. Dili, oy. Impiernohono na na. Patyuno na na. Nya nganong mo tutok raman, nganong di man mo kalawat. Namagukoy sa pader. Nakaroon, unsa may buhaton para makakalawata? Ha? Biyaan ang sala. Biyaan. Mauna nga si San Pablo sa ikaduhang pagbasa, miingon siya nga, dili ba sa matag kaon nato, sa matag inom nato, nininggis konsagrahan nga pan o bino, nahiusa man ta sa kinabuhi ni Kristo nga nagpakamatay para nato. Masabot, patya, pakighiusas Ginoo. Aya pakighiusa ng imong sala. Kung naa kay kapuyo karon pananglitan or naa kay kabit, unsa may imong buhaton? Biyai. Ihatag nga rispari. Di ba? Ako pasabot ba? Pakumpisala sa pare. Nya human, biyai ang inyong relasyon. Tuong sa mong dawat ni anak. Dawat mig salini mo, ngita lamig branyo. Dada sa simbahan, padawata sa sakramento, ay mo pagsigpuyo-puyo, ay mo pagsigig dipinsa ng inyong sala, kay usahay gud kita kusog kay tan mo dipinsa sa atong sala. Muna, panahon sa katapusang panihapon, gihugasan ni Kristo ang tiil sa iyang mga tinun-an nato sa narong buhaton. Nganong nibuhat mas Kristo ato? Tungod kay matod pa niya, akong hugasan ang hugaw. Di siya gustong naatay hugaw. Ingos Pedro, ug mao na Lord, ayaw lang tiil na ko hugasi. Iapil sang akong kamot, akong Ingos Kristo, ang nakaligo, gikas nga tiil, limpyo na na. Pero inigsugod ni muglakaw, kanang imong tiil mo, ginay unang mabuling. Hay man ang tiil, dias babaw o dias ubos? Kinsang tiil din nga diya babaw? Wano, dias ubos. So kanang naas ubos, maunay mabuling. Para nakuusan ni siya kaning pasumbingay ni Kristo. Hayman ang langit, ni as ubos o tuas babaw? Tuas babaw. Kinsa may daling mahugaw, ang diya mas ubos, no? Sa to pa kanang mga tao nga kalibutanon kaayong batasan, mo nay daling mahugaw. Kanang mga tao nga langitnon kaayong batasan, di na mahugaw. Mabitan ang dunay mo anhi din nako, mangumpisal ba? Magkirig-kirig, padir, pakumpisal sa ako, padir ako, magmisa na ako, padir ka diyot lang, padir ka, di jud ko ka communion, kay di ko ka kumpisal. Ako na lang yung tagaan, kay mura magratol, kay stanan. Sige nga rin, kumpisal na sa Miss Dapris. Yes, Father, bless me, Father, for you have seen. My last confession was yesterday, Father. Yesterday siya ni kumpisal. Yesterday. Kailan mo anang yesterday? Ang saan na yesterday?
gahapon. Oh. Ako niya sa may imong sa pader nakasinghag mangugos akong anak pader. Niya nakahatag sa ko kana bitang bati nga example pader. Wa kayo nako ma-dispose ang akong self sa kading Holy Mass. Ana, mura na pader. Nako mo gini imong bisyo kada adlaw. Kada nimo simba. Siya, oh pader kay mahadlok man jud ko pader nga mo atubang sa Ginoo nga dili ko limpyo. Nako mosamot jud kag kahugaw ug mao ni imong batasan. Ngano man? Nahibaw mo ngano? Ha? Awa mo kibaw? Pareha dito. Ay, kung ano wa ka kasabot nga ang sakramento di ay kung imong tugutan nga maogi imong dawaton sama ng kumpisal, kanang bunyag, kaning Eucharistia, mulimpyo ni nato. Kanya dinhi sa Eucharistia kaning misa, limpyuhan sa Ginoo ang atong mga sala. Pero na kay mortal sin, ni patay kag tao, ni kumpisal kagahapon niya pagkagabi gipatay nimo imong asawa, kumpisal aron mapriso ka. Ikaw gaspar. Dili, og nakahimo kag mortal sin, rada ni kumpisal ka karon, nga paghuman ngadto kas imong kabit. Ikapikap ka dito gamay ana. Unsa man na? Mortal sin. Pwede jud ka na mangumpisal ini kaugma, pero maninghag lang kas imong anak. Unsa may tawag ana? Venial sin. Unsa may hugaw nga mitapot sa tiil sa mga apostoles kung mulakaw sila humagkaligo, abog. Abog ba? Pasabot ana, ang abog, waswasan ra naggamay. Pero ang hugaw, nga dako-dako, di na pwede, labigig na hug sila sa lunangan, di na madaghugas-hugas, ligo na gina, ligo na. So di lang sa tabang ligo. Kining misa, mupapas ni sa tanan nga venial sins. Mao bitaw inigsugod sa misa na adayo ng sana kontrisyon kanang Ginoo kaloy kami, Kristo kaloy kami, Ginoo kaloy kami. Nya mohatag pag yung absolution ang pare, kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan. So kung ang imong sala binyal, hinulsuli, mapapas ra na. Tuo ni ana nga papaso nas Ginoo. Pero kung ang imong sala mortal, pangumpisal. Nya magsigi na lang sa kakada adlaw, kumpisal ka, nya adto na sa kas mortal sin, kumpisal na sa ka, adto na sa kas mortal sin. Ang imong kumpisal, dili na siya tinuod nga kumpisal. Kaya ang tinuod nga pagkumpisal, mauman ang pagdesisyon nga akong biyaan ang sala ug ang okasyon sa sala. The sin and the occasion of sin, the commitment and the occasion of sins, imong biyaan. Nanglitan, sikag tanaw ng cellphone nga naay porn. Nya dayon ka diri report, Pader, nakahuna-huna ko glaw ay ka-masturbate ko Pader ana. Kapila sa parehas kadaghanon sa imo Pader kada. Naon sa makatag-an kay kana bitang naay makatag-an kana inig kuan, inig pangumpisan hibaw ka nato Pader, lakim ta Pader kay kita tagkuan Pader maglain man datong una-huna Pader nako. Hibaw sa ni siyang parehan ni una-huna da. Na sa usahay pero usahay di man sad katagan ana unya inig human imong kumpisal kadto ra gyapon imong tan-awon patay ka diha gubaan na tong imong cellphone ilabay na to katong imong computer masuha to aron mawagtang na diha ang mga porn di ba nya adto na ka magsigig basa sa Bible kanang way picture ba Bible ana adto na ka og mo gamit kag computer basa na ka sa lives of the saints ano di man mo agree og mauna siya ang gitawag og pagdawat sa Ginoo mo nay tinuod nga pagkaon sa Ginoo nya ikaon na nato anas Ginoo nga mo nay atong disposisyon limpyuhan sa Ginoo sayloan kasyawa sa kamatayon di siya kasud nimo hadlok siya nang
imong bakba nga naay Ginoo. Hadlok siya sa imong kasing-kasing nga naay Ginoo. Nya kay imo man ang gikaon, ato man gikaon Ginoo. Mo circulate man as tibok natong lawas kay i-distribute man na sa atong nervous system, no? Atino ba nervous system kana ba inigkaon na to ba kanang mga kana ba imong atong gikaon, di ba ang nutrients ana i-distribute man na sa atong lawas, no? Ana o di ang tibok nimong lawas na nay Ginoo. Nya hadlok na kayo ana ang yawa eh. Di kano lingi ako no na imong tupad. Anaway ang naong malipay ka magtanaw o mahadlok. Di kano anawa kay kanang mga naong na Ginoo malipay man ka igtanaw nimo, pero ang naong ganian ang tawhana tupad nimo murag mahadlok ka, labi na ning nagwali mahadlok ka ni kani mga lektor mahadlok lalala pader siya mo lalala pader siya ang kani mga sakristan oh pader mo misal na di pader Arnel mo ito pader Arnel tato sana sa misa mana gani sa to pa tuwa ditong Ginoo di adiring demonyo. Kamong mga ginikanan, kahadlukan kayo mo sa inyong anak, pasabot ana, demonyo mo, demonya mo. Kanang inyong anak ba, ngayon abot nyo sa balay, manghipos dayon, manghipos niya, magtinarong dayon, ana, maglimpyo-limpyo dayon dito. Kana, nakakita nagdemonyo. Lagi. Pero abot ninyo mo, ang inyong mga anak, gani mo, aligre kayo, niya, magpasad-pasad, ana, niya, lingaw kay istanan, ana, magsigig ambak-ambak, kana, kita na Ginoo. Oh. Tanawa ka ron, no? Pag abot sa pare, di ba, mutarong na yung lingkod ang uban. Ana, pasabot, ana, nagsugod, nagmisa ang demonyo. Dili sa doy. Naman siya, gitawag itong respeto. Ang kanamanggong kasing-kasing mo, na isukdanan. Pagsuod na ko, sa inyong gibati, nahadlok o nalipay? Nalipay. Ulo-ulohan. Bebe, kamu mga choir dia. Karong choir. Sugod na ko. Saman, lipay mo o kuyawan? Lipay. Mga yawan, unsa kay ulo-uluhan lang ta. Lipay. Gaya may bagong uniform pa dali. Yun. Muna, depende na na. Kung naagi tayo Ginoo, daghan kaing malipay. Na may pipila masuko sama ni Kristo gikasukan man siya sa mga demonyo sa jud kay batasan, pero daghan jud kay nalipay hangtod karon daghan kay malipay jutay ra ang masuko kana rasang mga buangon ang yawa. Una hinaut unta nga ato ning matngunan nga kining atong gisaulog karon mao ni ang pagdawat sa Ginoo. Nya kung dawato na to ang Ginoo, biyaigid ang sala. Dili pwede magkuyog ang Ginoo ug ang sala. Tigid na pwede. Matod pa ni Kristo, mulihay gid na ang kamatayon makakita sa dugo sa kinabuhi. Di kita mamatay. Ang kapader nga matay malagi itong mga balaan kayong tao sama nilang John Paul II, Mother Teresa, patay man lagi. Dili man na kamatayon kanang mamatay ka karong taod-taod, di man na kamatayon. Unsa man na siya? Transformation. Mausab ra ba? Di man na kamatayon god. Anang imong tupad? Nya ikaw niya di na mo ginhawa. Nya imo nang tawgon na patay na. Di oy, dili na patay, ni transform. Mo na ini kabot mo sa inyo, galisod gyud ginhawa imong bana, ingalen dong mo transform ra ka. ay hilap wait tawag pa rin ay karatol hapit na mo transform na siya. Ang importante nga mohonong ang iyang ginhawa nga napuno siya Ginoo kaysa wa mohonong iyang ginhawa pero napuno siya sa demonyo mo na ikuyaw. Nga, kadang imong anak na nagsigig tutok anang computer hapit dili matug. Unsa man sa imong isulti? Ano imong isulti? Ha? Inga, unsa man dong gusto ka mo transform? Kaya ka na ramang pirming kuwang stove?
Transform yun na. Muna karon mga 30 anyos, 20 anyos, na gani usahay, teenager pa, mukalit lang atake. Patay, kay kuwang mas tuog ang immune system nga matay naman. O, di perting pataya. Yan, gusto ka mo transform dong, dahil, di ko mo, kamulay una. Sa tuog og sayo, matag sayo, ampo tarong, trabaho tarong, kana, dugay kay ka nang mamatay. Mabata to makaliwat sa una nga mumata bitaw matog og alas 7 gabi or alas 8 gabi nya matag alas 4 kadlawon adto dayos uma adto dayon sa kuan ana tan tag-asag kinabuhi wahay daghang vitamins wa nang supplement kanang dagko kay mga garapa dagko kay tanan perting mahala siging hamong anang naang mga kuan kay para jud kuno healthy wa na sila ana magsige ra nagbatil aton to ang kuan sinunog ana sinunog usahay katong tabliya inom gamay adto dayos uma ana sus ngabot og tag 100 moabot tag 115 110 ang kinabuhi labing sayong matay ot 90 ana sus karon hasta ning nagwalim kalit lag kirig Padre Suarez lang manghot na kog tulo ka tuig sus gaduwang tinis patay lang dayon labaw na ning niyang na nagatubang ron dapat yun kay pero dili na mo'y kamatayon nga atong likayan ang kamatayon mao ang pagkawa ni Kristo muna makighiusa ta niya makighiusa ta sa Ginoo nya unsa ang pagpakighiusa kining paghugas sa tiil sa mga tinun-an mao nay pagpakighiusa kana bang magtinabangay ta nga malimpyo ang atong sala mao man bitaw kanini ang mga politicians nato karon atong iampo nga imbis maghinapakay sila lapok maghinugasay unta sila sa ilang mga lapok kay mga lapokon man sa gina sila mga naong lapokon sa na sila kinabuhi nya kita sa mga butante mutabang pud nila nga makapanglimpyo sila sa ilang mga lapok dili kay magsigig hinapakay hangtod panahos eleksyon sige lang yapog hinapakay inig humag eleksyon sige lang yapog hinapakay dinautay to the max nya pulos ra gid ta kunuhay mga Filipinos nga ato kunong pa unsa na paunlaron ang atong nasod nga magsigi tag hinapakay ng lapok kinsa may muunlad ana unlod dili unlod no na ato nang iampo ha nya karon ato niyang saksihan ang ato karong paghimo paghugas sa tiil sa atong mga kaigsuonan